Ang Ginoo manaa kaninyo. Nausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ko ikaw, O Ginoo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, umari kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipas-an o papahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako, kay malumo ako ug mapaubsanon sa espiritu ug makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga akong ihatag kaninyo ug gaan ang ipapas-an ko kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Matud pa sa tubag sa atong salmo, ang Ginoo na hinumdom sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Usas mga kasabutan sa Ginoo niingon siya, ug muari mo nako, ako gid mong tagaan og pahulay ang inyong kinabuhi sayon og gaan. Kumusta maron inyong kinabuhi? Sayon o gaan o bugat? Sumo gidon ta na ang mahitabo sa tanan nga mosimba, inighumag misa, sayon o gaan na ang atong kinabuhi. Kay miduol man ta sa Ginoo. Pero inihuman sa misa, magsigil lang yapon kag panghupaw, magsigil lang yapon ka o hinuktok, madiin-diin lang yapon ka o pangitag solusyon sa imong problema, murag kadudahan ang imong pagsimba. Ligilingi imong tupad, ina gaan na ang imong pamati ron. Ina kano. Sa in relation sa imong asawa, gaan imong gibati. In relation sa imong bana, gaan ra imong gibati. In relation sa imong ugangan, gaan ra imong gibati. Sa imong mga anak, gaan ra ba imong gibati? Sa imong office mate, gaan ra ba imong gibati? No. Sa imong parish priest, gaan ra ba imong gibati? Mao na mga inana. Nya kanus-aman mahimong tinuod ang atong pagsimba, ang atong pagduol sa Ginoo. Di ta mo ingon nga inigabot na to sa Ginoo, tagaan din ta niyag pahulay. Niingon siya, sunda ko ninyo. Naay ko ano ay naisugo. Sunda ko ninyo, kay malumo ako ug mapaubsanon sa espiritu. Sabot di ay ang pagduol des Ginoo mao ang atong commitment nga mosunod taniya. Mao na si Moises sa unang pagbasa ni duol sa Ginoo pero gisugo sa Ginoo. Nya ni sunod ba si Moises? Nangutana siya, unyag moadto ko kinsa may imongan nga akong isulti nila. Mao to nga pasabot si Moises willing nga mo sunod. Nya kinsa may ngan sa Ginoo nga iyang gisulti. Kasi nga wa mo naminaw. Unang pagbasa wa mo naminaw kisa iyangan. Ako mao ako. I am who am. Niya sa Hebreo mantingali nga pinulungan, Yahweh. Muna, ako, mao, ako. Pasabot ani sa philosophy, He is the existence. He is the life. Siya maoy kinabuhi. Siya mao ang
nakahatag og kinabuhi, ang way sinugdanan ug way katapusan. Dili siya past tense, di sad siya future tense. I am who am. Karon mo na ang Ginoo, dili present lang gahapon, di sad siya present ini kasunod adlaw, present siya karon. Sige, pangutan ako ron na imong tupad, na nabati ba nimo nga present ang Ginoo karon buntaga? Nya, og present ang Ginoo sa imong kinabuhi karon, makaako day kag pamalikas atubangan sa Ginoo. Ha? Makaako kag pamalikas, makaako kag panglibak, makaako kag pamakak, kung mituo ka nga ang Ginoo present karon sa imong kinabuhi. Mao na niingon si Kristo, ako magauban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Kita manggod usahay, murag atong paminaw, usahay ang Ginoo absent. Mao na tungod aning maong batasan, dili na ta mutuman sa sugo sa Ginoo. He is always present. Muna nga niingon ang Ginoo ni Moises, ubanan ti ka, ako'y mag-uban nimo, gamito nako akong gahom aron matuman ang imong misyon. Kanabtang sugoon tas Ginoo, kung tamparoson ang imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas ika, di madaoy kalisod ana. Ibaligya ang tanan ug ang halin ihatag sa mga kabus, kalisod ana, di na nako mabuhat oy. Nalimot day ka nga ubanan man kas Ginoo kada adlaw. Mo na si Moises, ingos Moises, pagkalisura aning misyon na ingong Ginoo, ay kabalaka, mugaan lagi na kay kuyugan man tika, I am who aman, kuyog man ko nimo kanunay. Kita kaya nga tong una-hunaon mura magkita mo ay unya na lang ko musimba oy, unya na lang ko mukumpisal og mahunong na gid akong salaa. Kaya ako di pa man jud ko kahunong, ang amon sa babangka ko atubangas Ginoo nga hunongon ko na ning pagpangabit nga makapangabit man gyud ko. Wa ka mo salig sa Ginoo nga kuyog siya nimo, nisalig ka sa imong kaugalingon nga murag ikaw rang usa galakaw-lakaw. Unya kun manindot na imong kinabuhi, moadto din ka sa Ginoo kay nagtuo man ka nga ang Ginoo naaras kumpisalan, nagtuo ka nga ang Ginoo ni aras sa simbahan. Uy, ang Ginoo, I am who am oy, always present. Sige lingay mong tupad. Ing na ay Ginoo diha nimo pagbantay. Ay pagkumpiyansa kay na ang Ginoo kuyog siya nimo. Muna mangusi kay kasi imong anak, ang Ginoo nagtan-aw. Nya niingon ra bang Ginoo ang pingi yun nga dili mo magtamay bisan usa aning gagmayng mga bata kay pirmira ba ng ilang anghel to as akong atubangan. Ana mabita na usahay kita dinhi, magsigi kita og pahinomdom nga ay gyud mo pagsigig sa ingana kana bang lisod-lisoron ang imong isig katao ba sama ng pagpangural nga maglisod nag-agi imong silingan. Kaya ang Ginoo present baya, nagtanaw biya sa imong gibuhat. Karon nagpahinomdom sa kus mga mudagan sa politika aning barangay o iski elections nga ikuyo ginatong Ginoo, dili ta mag-away, kana bang magtinabangay ba? Kaya na mag-uban mas stress gyud sus, hapit mi way tug, ngano man sige yung plano unsaon gyud pagdaog aning eleksyon na mura mo mga buang ngano maning kamot man kang mudaog, paningkamot nga makaalagad, paningkamot nga makapresentar kas Ginoo ngadto sa imong isig katao. Nya unsaon man sama sa gibuhat ni Kristo sa dinhi pa siya sa kalibutan, nahimo siyang tuburan sa kagaan sa kinabuhi, kana bang rest. Nya kung kuyog nato ang Ginoo pasabot, ipakita nato sa tong isig katao nga kuyog natong Ginoo, makahatag sa taog
kagaan, makahatag tag kalinaw sa kinabuhi sa atong isig katao. Ano bang makaingon sa taba? Come to me, all of you who are heavily laden, and I will give you rest. Kinsa dinhing asawaha nga ni Aaron nga makaingon, ako pader, ako gyud ang rest sa akong bana. Sa kaon. Yeah, tira. Sige, bawo sa ta mga bana. Kinsang mga banaha dinhi nga nakadungog na mo sa inyong asawa nga niingon, ikaw gyud ang makaparelax nako. Sa kaon. Yeah, tira. Akong manghoday kuan kay da. Risgado kayo. Sa ato pa kung naa ka ang imong asawa din agyod saputon. Ang imong asawa din agyod magyaw-yaw. Ang imong asawa magsige nag-smile. Mao ba na nahitabo mga bana? Kayo relax ka, di na gina saputon, di na gina magyaw-yaw. Kamu sa mga asawa mo sa mahitabo ang inyong bana din agyod magyaw-yaw, di na masuko, relax na kaayo, din ang mga bit, di na mutanaw ang mga porn, di na manugal. Nganong di naman manugal? Tungod kay relax man. Kana magumsugal usay gitawag nag-leisure, pagpa-relax. Manang uban magsugal hangtod maadik na lang sa sugal. Kita'y makaparelax, makahatag-tag kuan. Nya unsa man pagkahatag nato og ka-relax ato isig katao, imitate Jesus. Matud pa niya, sunda ko ninyo, humble, gentle of heart. Dili masuko, dili magsigreklamo, kay mao man ang gentle, dili masuko. Nya ang kanang humble, dili mo reklamo. Ngobita na nga sige mong tagbaligyag slots din nya naaman say mamalit, wa gid hinaon mo paspas kay pagpalit. Igo-igo ra sad ba nga nagitay halin kada adlaw. Kada nato kakitag halin, marelax ako. Isip inyong Paris Priest, marelax ko Di mo marelax diay, nag-report nako. Sige, atong swayag. Ang atong halin sa SBF DAG as of yesterday niabot na og 34,677 ka slots. Pakpak. Nya makaparelax ni ninyo, naapay available nga 41,323. Marelax mana. Pasabot ani padayon pagitag palit. Nya mas maayo og mo palit mo based sa akong 4 slots challenge. As of yesterday, ang ato sang 4 slots challenge niabot nag 623 ka 4 slots challenge. So pakpak yapon. Akong gipangayo 1,000 lang. Karon niabot nag 623. Basig mo abot nig 4,000. Di perting haya-haya. Marelax kita. Unya ang namalit sa daning atong slots, kay nisunod man sila sa kinabuhi ni Kristo sa pagkamanggihatagon. Unsa mo say mailang bation? Sa tinud-anay, relax pod. Makaparelax ni sa ilang karatol, mahitungod og finances. Daghan kay ni testimonya nga sukad sila sigig palit og slot, din akay sila concerned about financial matters. Din akay sila maratol. Unya, doon na pag bonus, may increase ang ilang financial capacity. Dili hinon tanan. Nasay uban nga, nawanan hinoy kwarta. Pero ang nakanindot, relax sila din ang maratol. Bahinan ang mga bayron no suga, bayron no tubig, kanang tuition sa mga anak. Din akay sila maratol anak. Nagani uban maingon, ako pader og di na gyud makaya, gikondisyon naman ako akong mga anak, pangundang lang usa mo dong, dai kay mao man ay importante nga di lang nato lisod-lisoron atong kinabuhi og nana sa tay kwarta mo abot, balik lang sad mo eskwela. Nakunoy uban mo sugot, na say uban magbagolbol, na say uban di mo tingog, pero
ang importante nga iyan ang gikondisyon daan isip ginikanan, dili na baratol nga sa kong kwarta sa kong pa-eskwela ni unsa na lay kaugmaon sa kong anak. Mga binuan ka na nga naman ka ng pag-eskwela mo na maghatag og may kaugmaon sa imong anak, kadaghan ako gigastuan, wa gyud kahuman ang uban. Na say ubang nakahuman karon naputos na sa utang mo, ari lang gyapon ako kay bayad na sa siyang utang nako. Ako pa'y nagastos eskwelahan, unya karong nakautang na sad ako na say pabayros utang, na unsa naman taon ni mga tawhana. Nya kung tinuod pa nga ang pag-eskwela mo ay makahatag og may kaugmaon, nganong ako ni apil naman sa hinong kog bayad silang utang. Aka mo mga ginikanan naman gyud mo nang graduate sad nga mga anak, unsa man kumusta maron sila, nahimong maing kaugmaon? Anay uban? Pero ang uban sus nagpabugat dili lagi na assurance. Mahimo lang ng assurance basta ang imong anak nga ni graduate kuyog niya si Kristo, nagsunod siya sa kinaiya ni Kristo, makahatag sad sila og rest. Ako sa una pobre kay tanan, antud karon pobre man gyapon, pero nakahatag kog rest sa akong pamilya. Ay man nagsunod man naningkamot man kog sunod ni Kristo. Karon sang napari nako in my own little way. Nagningkamot sa kong makasunod gyud ni Kristo isipare. O nakahatag sa kog ginagmayng rest sa atong parokya, sa ubang parokya, sa archdiocese. Nakahatag ko ginagmay, nakatabang ko ba nga inigingon, Pader, magtukod may kapilinya, wa naman may budget, tabangi may be. Karon nahimo ng kapilinya, di nakarest na. Wa man mo malipay, nga apil mamuani. Kadto sang kang Thanksgiving ni Bishop Chupilo Kamumot, naglisod sa sila ato. Dool sa taon ako diri ang atong mga madre sa DST. Padir, sus, lisura gyud padir. Sige tir, tabang ko ninyo. Na-raise po tong ilang mga 7 million dito nga kinahanglanon atong Thanksgiving. Di naka-rest. Kaya po mo malipay. Atong mga kaigsuonan din igo atong audit, perting daganang nangalugpad nga mga sin. Naningkamot sa tatog, raise og funds. Nakahatag-tag mga sobra mga 3,000 ka pligo nga sin ngadto sa mga almost 900 ka pamilya. Nakahatag tagamay ng rest nila. Atop lang atong ipanghatag. Pero may na lang to na di na sila mauwanan. Di ba? Huwag yapon mo malipay na. Huwag niya klaro. Karon kay sige sa magpalit diri og slots. Ni daga na sa datong kumbinto, nang inahanglan kitag kumbinto, di ikaw man na, makarest na sa ta. Nga naman, misunod bantas Ginoo. Pero kanang mga ni-graduate, nyawa magsunod o Ginoo, dili rest ang ilang gihatag oy, burdens sa ilang trabahoan, halaaway, abot pa din sa simbahan, halaaway gyud away. Muna akong gipangandoy nga atong mga political aspirants aning barangay o iski elections, bisag unsang elections dinhi sa atong political arena, hinaot unta kamong mga kandidato makahatag mo pahulay kagaan kanamong mga citizens, dili unta makahatag og kabugat, makahatag og problema tungod kay wa gyud mo'y Ginoo sa inyong kinabuhi. Ang kinaiya pulos mga tawhanon, mga mapahimuslanon, kamo na hinuoy nagpahuway og maayo, kamo na hinuoy nagpaburot og maayo, kamo na hinuon maoy ni supsup og maayo sa ginagmay nga buhis nga gibayad sa matag lumulupyo sa atong nasod pagkangilad ana. Sama sad nako kanang inyong gagmayng kolekta diha nga inyong ihog na sa dagko-dagkog jutay, ug ako nang pahimuslan di na nako ibalik nganis atong parokya, magkaga gining atong simbahan. Hasta kamo kaga gin mo kaignaong, hasta ning akong mga staff dinhi managluspad ding naong.
Pero karon tanawang ilang mga naong ikumpara ratong wapa sila diri mo duty, tanawa lang. Awa, di ba hapit na mga matay tungod sa katambok. Gamay na lay kuwang atakiho na ni sa high blood kay arang-arang masag yung mukaon. Atagaan yung pagkaon. Nyawag ako pa nang gibulsa ka ng inyong ginagmayng hatag. Ako nang supsupon sa kong kagalingon, magkaga tang tanan. So let us be like Jesus. Ato yung hatag ang rest. No? Sige. Lingay mong tupad. Ingna siya. Pwede kang makapahuway diri nako. Sige, ingna. Ingna, pwede kang makapahuway diri nako. Sige na. Wagin mulingi ang uban na yung yawan o dyan kayo. Nindota, no? Ingnos asawa ang bana, dong, pwede radyo kang makapahuway diri nako. Kung di na kay ka-relax na sa imong kabit, pwede radyo kang mauli and you can rest in me. O, di ba? Yan nindota na? Yan na, manindog na tayo.